balitang lokal kasama kay patay ang usa ka 15 anyos nga lalaki human gidunggab sa usa ka 55 anyos nga suspek sa Magallanes, Riverside, Purok 7-A, Barangay 1-A, Davao City kaganina alas 2:30 kadlawon, Abril 30, 2026. Ang biktima giila nga si alias Rick usa ka person with disability kon PWD nga naigo sa dunggab sa iyang tiyan. Sumala sa saksi nga si alias Jojo nakadungog siya og pag-ungol gawas sa ilang balay. Sa dihang gisusig, iyang nakita ang biktima nga naghigda sa yuta samtang nagkadugo. Hinungdan nga iyang gipaybalodayon ang amahan sa biktima nga midali pagdala kaniya sa ospital. Pinaagi sa backtracking sa CCTV footage sa barangay, positibong giila ni Barangay Kagawad Edmund Otencio ang suspect nga si alias Ali. Isip mo ay responsable sa pagpanunggab. Sa tabang ni Kagawad, natultulan og nasikop sa kapulisan ang suspect sa iyang Pinoy-anan o karon tingkagol na sa prisuhan. Samtang gapadayon sab ang investigasyon sa kapulisan kalabot sa maong krimen.